suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Rico. Hingkod ang pangidaron. Minyo, ug may duha ka anak. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Ang kunon ko, nga bisyoso na gyud kong daan sa akong pagkaulitaw. Inom, sigarilyo, perming kuwang sa pahuway. Abusado gid sa lawas. Aron inyong hisabtan. Sugdon ko sa dihang minyo nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Rico sad bulhot na sa danay ang sigarilyo ay. Digid ka maundangan ang bisyo nimo. Minyo na taog may mga anak na. Wag yun kay planong mag-usap. Sus, jam sa boy. Ibaho gina siya nga di nila ko mukalma. Kung makasigarilyo na ko. Oh, kinaunsa man kang kinahanglan man nimong pangpakalma? Ngig ka nimong pangpakalma no? Kami sa imong mga anak makaapil og singo anang aso sa imong sigarilyo. Nahibaw ba ka? Nga mas delikado mi, nga kami ang masakit nga mao'y second-hand smoker sa imong sigarilyo. Baho kaayo? Sus, sa baag gini mo eh. Ato na ako sa gawas. Susoy, di na mo isulbad oy, nga tukas kawas manigarilyo. Kinahanglang muundang gid kas pagpanigarilyo. Jam. Di ang una tang nagkaila sa mga dalagag ulitaw pata. Iyon ani nako. Nganong kinahalaman ko nimong usbon? Maglalis sa mahinunta. Tungod kay lahi na karon. Doon na kay pamilya Rico. May mga anak ka na. Si Bako sa bonsay, mahitabo nimo be. Mag-unsa naman laming nagsalig nimo. Hay. Sa gawas na ako manigarilyo eh. Bala ka oy. Naran nimo di ka mo patuo. Kaus dito ka. Kibaw kay na sigarilyo nimo. Way dog ha, baho ka. Ay, nayatis na hinoon. Nga nugutaw nga imo man ang iapil. Kay baho lagi kang sigarilyo. Kawas. Way dog ha. Mau ba? Hasular gini, Jamaica lagi. Sige nang reklamo nini ako pagpanigarilyo. Karon na hinuon siya hasulan? Nga sukad nga nagkailami? Manigarilyo naman ko. Ay da, pareha sa namo kong mirasol. Bahuan na mo na siya sa akong pagpanigarilyo, sukad nila nga miundang sa panigarilyo. Ano, yun sa man mo, baylo eh. Miundang sa kagpanigarilyo. Oo, niundang ko. Aw, kaming duha lang yun. Wala naman nagrilyo. Og, siya nagtudlo na ko nga, mag-vape na lang ni. Vape? Wa may baho ang vape ko, sama sa sigarilyo bay. Kay ang vape humot man. Og, may lalain pang flavors. Kaning ako. O, kani, strawberry ni. Try na ko ha. Simuta Wow. kaso, simuta.
Humuta tuuda. Maong pag-vape na lang. Kaya pareho naman nag-feeling sa manigarilyo. Sige, sige. Ako na suwayan. Nya, asa man ta makapalit, ana? Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko maundang og panigarilyo. Nag-upgrade lang ko og misuway ko gamit sa vape. Sa primero, okay pa man. Og wa na kayo masuko ang akong asawa bahin sa baho. Apan, hibaw di siya sa mamahimos ang epekto niini. Og unya, Unsa na'y sulti ka nimo? Ubo-ubo ka na. naalagi ko'y uboron. Ay, mga tarungan pagit ka, uy. Tingnan bitaw ta ka nga mas grabing epekto ng vape kaysa sigarilyo. Kanasa po ka ng upo nimo? Uy, ayo-ayo. Uwa ka makabantay? Midaot ka na, oh. Midaot bago ko? Ah, grabe. Huwag ka kabantay sa mong rawas nga nihugo ka. Yati sa gunoon. Sige. Bisyo pa. Mauraon niya na kamatya ni Moriko. Jam! Yati sa gunoon. Midaot na ko. Karon talawon ta ang reaksyon sa ako inahan. Taod-taod na magimi nga huwag magkita. Diyan ako doon sa amo. Oh, uy, si mama ay. Kutasa, uy. Ma! Oy! Kinsaman ka? Dautan ka lagmata, ma. Mahuwa na ka magkaklaro na ako. Oy! Rico! Ikaw na? Kadaot na god nimo. Nayatis na. Upadol ko, ma. Aron kaklaro ka. Oy, mao ba? Giubo-ubo di ay ka. Wa ka kagitibi? Uy, simba ko kain taon mo, eh. Wa, taon mo, eh. Kung mauna, adtog ta ang balandong. Ipatanaw ta ka didto kay basin o gipabarang ka. Nasamot. Kinsamantay mo barang nako, ma. Uy, gipabarang ka gyud. Nayatis na nga di makumutuan ng barang. Huli na tama, eh. Magpadukto na lang ko. Dugay lagi na sila nagsulti ni Jam sa doktor, ma. Nakadungog ko og gamay sa ilang gipanagsultihan. Nga tungod kay kutasan ka na, ila ka kunong tubuhan. Uy, ngano, tubuhan ko nila. Manghuli ta, ma. Ina si Jam, ulita. Mutuo na lang ko nga may nagpabarang na ko. Kaysa tubuhan ko nila, ma. May pauli gid ko o mipirma mig waiver sa hospital kay dili ko niya nang magpatubo. Matiwas ko ana. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sugad sa ulitaw pa ko nga bisyoso ko. Panigarilyo ug inom. Mao ba kini ang hinungdan kung nganong nasakit o giubo-ubo ko karon ug midaot ko? Ikaduhang pangutana. Pero nagsugod ni sa dihang mibalhin ko og gamit og vape og dili na sigarilyo. Tinuod ba nga mas delikado ang paggamit og vape kaysa sigarilyo? Ikatulong pangutana. Maghanga ko og midaot ko. Gidana ko nila sa ospital. Apan migawas ko. Mipirma mig waiver kay ila man kuno kong tubuhan kay may daot kuno ang akong baga. Kinahanglan bagod na? Nahadlok man ko? Ikaw pa to katapusan. Dito sa sa tambalan, ingon siya, may nagbarang nako, mao nga midaot ko. Tuhuan ko ka, ha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rico.
Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis, pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writer's page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo ng pagtulunan karong adlaw mao kini nga sometimes the best way to help is simply to listen. kanabitong na magistorya niya way maminaw, buang naman sila ng tuhanaw, nagistorya sila ng usa. Kung naalang ka, naminaw ka, bisag di ka mo comment, positive or negative, that can make the difference. No? Pagkatabang rin yung kaya, katong tawahan na nga nagyaw-yaw, na nakapahungaw man to siyang gibati, no? Okay? So, ang atong magtatampo si Rico. Minyo ni sa Rico, may duha ka mga anak, taga Cebu City gyapon. May tungod ni sa iyang panabako pa problema ni Rico, no? Musta naman dahil si Mino Gabisay diha sa Cebu City, no? Okay, so ayong pagpaminaw ni Aurora Zamora diha sa Sambag 2, no? Ug ngadto sa mga taga Vicente Soto Memorial Medical Center nga pirmi nang maminaw nato karon, no? Tong mga doctors diha ug sa South Cebu Medical Center. Binagay sa atong hippie diha si Dr. Agos, no? Nawat pa nga okay ra ang atong palakaw sa panambal nato diha sa atong mga pasyente. Ug ngadto ni Police Officer Jesus Tivis diha sa Mandawi City Police Group, no? Hinawat pa ta Sir Jesus Tivis nga hapsay ang atong padagan sa trapiko diha sa Mandawi City. Walay mo left turn diha sa Mandawi City Medical Center or Mandawi City Hospital, ha? Bida ng usahay makasud ta diha sa di na lang ko mo elaborate, ha? Pero usahay magod mamislead po ta sa imong mga kauban ng mataka lagsinyas ni masud ka diha sa no left turn, adi nakakagawas. Bida, ato ra guning klarohon og istorya sunod. Okay, so going back to our sender, si Rico. Padito yung mga taga New Bukaw o mga taga Kasuy, General Climaco, Hinatungan, Lubo, Lister Bazaar. Diyan ang mga lugar din sa Cebu nga lagyo kayo, no? Si taga Placer Masbate maabot dito, no? Mga Canales family, Danilo, Wenceslao, Aliha, Expedito ug Hana. Mga Kambarog Dalagit, Nira Gisim ug Bel Gisim, mga taga Uling Naga, Junior Risada, Training Risada, ang mga gikan ni Chris Imbalsado. Yan ang mga parente. Okay, so going back to our sender, si Rico. Unang pangutanan ni Rico, punto pulmonary man yung problema ni Morik. Unang pangutana, sukat sa ulit tao pa ko, bisyuso ko, panigarilyo ug inom, mao ba kini ang hinungdan kung nganong nasakit ug ubo-ubo ko karon ug nidaot ko? Posible. So that I'll answer your question, no? Kung pirmi kang magnigarilyo, forbida kining sigarilyo na ani siya daghang nga mga chemical substances. Aning maka-cause na siya daghang kayong mga problema sa imong lawas, labi na sa imong baga o kasing-kasing. Ang aso na ani mo mga chemical substances makuha nimo sa panigarilyo kining gitawag nato carbon monoxide nga toxic substance, no? Kining tar nga gituhuan nga maoy ingnon ta hinungdan nga daghang masakit og cancer kung ikaw manigarilyo. Kining nicotine nga may responsible sa addictive property aning cigarette. Uban gani moingon nga kung nanay formalin amo nang gihimo o gamit ng formalin sa una pag preserve sa among baki,
sa iring. O, itong tinuod ng tao nga praktisa na maghiwa-hiwa sa una kuan pa mi. Estudyante pa mi pagka-doktor. So kung ikaw manigarilyo, pag inhale nimo sa fume, makakos ni siya cardiovascular problem, ha? Chronic obstructive pulmonary disease possibly. Kunya mo lower ang imong immune system including kini mga joints, rheumatoid arthritis, you will be at high risk. High risk po ka sa kining bad breath o infertility ngadto sa mga napa sa reproductive age, no? So ngadto sa wa pamuhunong gyud, no? One stick of cigarette, average size, contains 0.5 milligrams of nicotine. Sa among pagtuon, may kay kung discuss na siya kung mga medical student, 60 milligrams of nicotine can kill a person. So kung 0.5, so 120 sticks of cigarette, pwede na ka mamatay ni ana, no? There are millions of people who will die because of cigarette smoking, directly or indirectly, ha? Namatay gitawag po second hand smoke, naputay third hand smoke, no? Unsam nang second hand smoke? Kung ikaw pirmi ka magkuyog-kuyog ganang tao nga bako, mahimo pa kang passive smoker. Unsam nang third hand smoke? Kung naay na nagrilyo sa inyong balay, nya na kay toddler, na kay infant nga magkamang-kamang, magtila-tila da sa mga bedsheet, sa mga punda, whatever, pwede ni siya makakuha gapon sa mga chemical substances nga naa napilit diha gikan sa membro nga nanabak. Sunod nga pangutana, nagsugod dihang nibalhin ko og gamit og vape or dili na sigarilyo. Tinuod ba nga mas delikado ang paggamit og vape kaysa sigarilyo? Parihara ni sila, no? Although ingon sila less kunong nicotine sa vape but it will so emit smoke. Kita gud ko ani. Risky lang yun gihapon because this can compromise the respiratory passages. Kanya naapoy mga tao nga hypersensitive sa mga whatever environmental kaning allergens. Wa na gyud ko mo sa ngano man dai ligit mamatay ug dito manigarilyo. Bukal kay ko ni ani kani magukom manigarilyo. Pero mayo nga dili man ta mamatay gito minom og San Miguel beer or any kind of beer, no? Murag mag-alanganin ko na kay beer drinker ba po ko. Pero social drinking lang, no? Pero panigarilyo wag yung kumusod yan kaya na ako allergy rhinitis, no? So kung balikon, either vape or cigarette, this can trigger respiratory problem. Respiratory meaning agyanan sa hangin nga mao'y magdag oxygen paingon sa imong baga nga mao'y i-carry sa atong red blood cells through the aid of iron sa hemoglobin para nga magamit sa vital organ sa atong lawas. Sunod nga pangutana, maghangak ko og nidaot ko. Gidala na ko nila sa hospital. Apan nigawas ko ni pirma mi og waiver kay ilam man kun kunong tubuhan ang kay may daot kuno ang akong baga. Kinahanglan ba gyud na nahadlok man ko. Well, kung maunay diagnosis suggestion sa imong attending doctor, and I do believe nga imong attending doctor o sa ka pulmonologist nga maoy swito na aning problema ha. Ingon siya tubuhan ng imong kilid, imong baga, meaning na ana na siya fluid retention, anay na accumulate nga fluid diha, no? Lahi po ng fluid sa thoracic area, lahi po ng fluid diri sa tiyan. Kaya kung sa tiyan, gitawag na ito ascites na siya. Pero diri sa baga, mo nang fluid accumulation sa baga due to usan ani cigarette smoking or any form of environmental hazard, maybe mga irritants, mga allergens, nga makakompromise sa pagdaloy sa oxygen sa imong gikan sa imong respiratory tract ngadto na magamit sa imong lawas sa iyang functioning. Okay, kaupat ko tapos ang pangutana. Didto sa mi magtatambal og Binisaya, ingon man nga nang barang nako ang nidaot nako. Tuhuan ba nako siya? Nganong ibarang gidaot mo ka, magkakagidahan mo nga daotan, no? Dili man ka membro sa flash flood scandal. Ayaw lang ka konsensya niya na, no? Kung wala kay gihimong daotan, mingon bitaw nga, diabito ko'y mga
mga participant sa mong seminar workshop ni Ma'am Beth Ganob diya sa North Winds, mga taga Sikihor. Kung tinuod bagod ng daghang mo, marang na Sikihor, sa dili man dakay. Dito man kong Sikihor, kanindot na ng lugar ha. Regarding ninyo diya, sorry kayo, nawa naman tong, no, I'm sure na mispress na ko itong mga nga ninyo nga gisulat dito sa pag-seminar na to. Ako lang yung itong pangitao ni Great o niya mo sunod na itong pagsiba. Mga taga Sikihor, nindot kayo ng lugar nyo yan. Daghang kayong mga, nung say, nangumidya ko sa, daghang kayong mga dili ingon na to. Why? Because daghang kayong foreigners dito, tinod dito. Tourist spot ang Sikihor. So, ingon sila nga daghang kuno kayong ungo na sa Nagas, Cebu. Naga City, Cebu. Ikaw nga, naamang ko'y bahay kubo sa Kantauan, no? Lingan may Kapitan Chris Ababa. Huwag ni Merly Lapot. Wa mong kitang ungo, eh. So, di po kumingo ngayog to, oh. From likay-likay lang ta, ampo lang ta sa Ginoo nga dili ta maigo aning ingon nilag mga barang unsa man tay mga daotang espiritu nga ilang ipada sa mga kontra nila sa kinabuhi. Okay, so now kasabot ka sa speaker nimo Rico dinhi sa dakbayan sa Sugbo ngadto sa libuan, millions kinaminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Ellen Bathan and from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong.